Agit, papaya. Oh, guys, libre na ko og utan. There's a motorbike ha, careful. Ngita ko kanang gamay ra kay ang lauyon. Dagko man. Karira kay gamay-gamay. Ngawat na. Ngawat imong tuwad. Ang See? naman sir, imong suka ta pun dako. Sabi riya, di na pod mangurot. Taka mo ako kamong gayawit na. Hala. Ton, pili isa rin imong duwaan la. Ano mga pouch dani, gipanglabay ra man. Ang imong brown na wi, aw ulit kay maklaphan. Ang duha o magamit pa na kadto mga bag-o pa na. O mo gundi gilabay si Undoy ra may nagbutang ganis gawas. Here's your bag. Here's your dinosaur. Oh. Dinosaur. There. Your truck too. There's another one. You hold it. Dapat na nga sila nag-charger of headset. Nagtaklob na sa basurahan. That's a gift jar. Plastic food. Mantay ka dyan na snake dari ha. Hello. I'm just getting some kamunggay. Kaya wala tayo kan kaon og kamunggay. Naghanan eh. It's a Monday. Kamunggay. It's a Mamu Tunday. Di, kamunggay. It's a Mamu. What's the Adi day, malunggay kang kito din so. Malunggay. Se, hawa ming. Hala, di ara. Pangajuon ko ning princess. Mga sili. Tiri tabang isagra ka nagkabagod na ng bata. Nga-craving ka dyan ko guys og nilaw uy nga utan kay grabe gigasa na dyan ko kumaag karne diha pa sang adlaw karne sa gunsunan ba dyan mura magdi na ko makataon uy man ang gusto na po ko mga agdahon sab-sab na po tanay mga dahon agdalton kasi galiwaros kay gusto pod mag-apil-apil kay gusto pod mangipo pugon sa ganas dari dyan na may kalabungan dres kilid mahaglo ko ang dadan sa dari kan ni has pa wata kay bawo na has dyan pala madana galukon na delikado mo nang datur sa bahala ka nagsinggit dyan sige mapanod pamadlang sa iring kana may iring dagi dari pang ngarapang ka sungkaban. Ay may bibi. Mabi kay bibi ay. Ay abla ida bibi kuno. Nanay! Tingnan na yung nanay. Uy. Nanay, Yeah, don't worry Dalton, don't worry. Don't worry Dalton, nanay just getting some kamuti tops, okay? Nanay iring dari guys nga sa ag. Se, Dalton, don't come near the cat. I'm fine, just wait. Malaway jud kong tira guys every time nga mag-crave ko ingani kay bako nag-crave pud sa pero di jud siya pwede og green leafy kay makadaot jud sa ijahang lawas ya kay nagmintin ba yan na siya og kanang warfarin kanang warfarin kuha na siya blood thinner jadi siya pwede og mga pagkaon nga rich in vitamin K ang vitamin K makalapot sa dugo kay di mo gusto niya daghay nang gilali sa comment section nagyaway nag-uban kay ngano kunong di mo kaano green leafy nga maadyo ko na sa lawas yes maadyo sa lawas ng green leafy kung wa kay maintenance nga blood thinner di ko doktor mga kagahihan na minor ako giingan sa doktor nga once ko na mag-inom kag pampalabnaw sa dugo di ka mo kaanog mga pagkaan nga makapalapot sa dugo kay tabla ra imong gikontra mo gani nag-inom kag thinner kay di maglapot imong dugo sa mukhaan no pagkag pampalapot mo na nga di jud pwede mo ka tanaw guys di apay mga sudan na mo gahapon pa niya gipang init ka na atay na sa nga giprito man na ugi adobo man na diha na lang pang giprito lagi di apay adobo jara kisa pay walud ala na grabe di ko makagwantag magkakarni sa gunson kay mura nagadzukog di nagdzukoganan mo tuon og luto mabuntas na lagi hinuon ko pero hala man gipang init kay nawal gi mga kauban dari sa bahay ug ganahan sila mukha ni nga at least ready na sila mga kay hana man gipang init daan basta ako kay maglawoy jud ko bahala na way makapugsan gibati karon kay kakanon gud kong nilawoy Sabi niya. Ba, ito ni Joy. Ang sa katindahan sarado pero may sumbaris dugaw. Gagasa kay wa mo ron sila yung mga ingana dito pod wala man. Papa Moy!
Kay nahutdan malagimig si Bujas, kay abi mo kung napadagang si Bujas, agahos marigluy mo dagan si Bujas may wa na mo tong sila tirik si Dalton ning dong dito sa ibabaw nga tindahan sa nahutdan marig ano po ning adto na po sila sa ubos. Sus, maadto na lamang gani kay diha pa di isa ka buok sa bijaon na ra bagad pud kay mao na lamang kuno po nabilin kay wa pa pud sila nakapangumpra. Maadto na lamang gani kay diha kay di jud may itsura nating nilaw oy jugway si Bujas kay mao siya magdaglami. Na. Ito lagi. Si Mayor gikan pa in town nig tagbilaran mo ra gad jahang giuli bisag busy ka adtos just eskwelahan kay ga practice teaching naman ni si Ja kay kini laging naalagi pati pagbati sa tang igsuon ba kay luoy lagi pud kaslon mo na bisag arang ka busy sa ija laman jud taon pong giuli kay aron masuportahan pud ni Ja. Grabe guys, murabing nas bagyo kay gafag tugnaw ka adto kamo ang palibot. Ja padung na midani sa ilaha. Apo grabate. Agari. Pero mag-taga-asa ba ko? Oh, kay namdam pa ba mo daning dahan padung ila Rosalie? Nalapo kay nagsige naman pag-uwan-uwan padung ko ila Rosalie kay ning hangjo man sa jarahog ma-make-upan ba kuno nahog ijahang manghud kay akaslon kay na may kasalang bayan February 14. Na-excite pa jud ko guys kay pagsuod no aron daghanang butong mga jud ko daning Rosalie unsa ni gaman mag-make-up na tanawan nagikumpiten jawa na ko kakagbutong taud-taud na. Taud-taud na ko guys wakarhi diri kining baja nila Mayor. Saksi ni sa mo ang makabuang sa una manggugurog manok mag-unsa man daan na mangpangbuhaton sa kalibunan kaning irua diha pud na pero itoy pa na. So si Maninoy nang nagdujan daan na kay nagpakaon sa ilahang apo janing amin lamang po ko pagabot na bawa asa si Maninoy nga wa man diha basig nagandam na to. So ni ilang bunso nga bata guys duha naman silang anak sa mo nang need dan jud magpakasal jam adyo gani kanay kasalang bayan makatipid-tipid di na kinahanglan pag magandam-andam para nagun sa dana kay magpakaon man siguro pud og simbahan ja balik wa na lamang jud sila ilah na lamang jud presensya may kinahanglan dani wa na bayad. So kanang nakabluma na igsuon ng Rosalie manghud pa na ni ja pero nauna lamang lagi og kaminjo kay nauna malagi kahalin ja duha na jang bata karon. So mga alas 7 sa buntag jud mining abot daan ni jahang ginan nga pagkaundaan kay di man og kaon mag-makeup na ta kay alas 8 day kuno og kasal. So manay ijang anak nang daw kabuk bata nang nakaputi mao na bajig laki. Da medyo na pa mga tao dar di man puding og daghan kay pamilya ra man pud ni sa ijahang mabana. Oh diyan nagtapok na sila daari ja. Ag kami dari nangita mig pisto na nig-asa mi dani mag-makeup. Kay mo guys og wajud mo pandemic no agaho ajing mga content dani sa YouTube is puro makeup kay mao dyan ay hangilig makeup karon kay pag pandemic ning uli malikod daring probinsya ja nag-vlog lamang ko ba para nami remembrance ba wa man ko magdahom nga datto man ko ning patok mo na nga ipadadyo na laman natang ang daily vlog nga Bisaya vlog kay dirhiman mo na nanaw kay mag-makeup ko nga natag sa ramay mo tan-aw pero bala man kakaronog mo balik kus makeup no kay ang mga tawo man gudon murag normal lang makeup sa una man gud tag sa ramay makeup kada ra jang na event karon kay halos everyday man makeup ang mga batan-an karon. So gipanghawas na na guys na mga gamit dana di ni kompleto aho ang gamit na ka-realize ko gabi gipanghilabtan man dining Dalton so kang gipangsudan ning mga gamit ito man pag gipanghawas so ato ana laman ning mao nagun sinada ni mao na laman jud pet ng gamiton. Kamot mong buwat. Sige daguan tino. Hitak. So aha sa nagibutang og primer jang nang kay medyo dry jang nang so murag na nang upak-upak murag na puti-puti sa nang pud babaw bugais ba na or up yung man up kuno di ingal pag basig bugais ra kay up lahi man judong up. So kung hilig mong makeup jawa mo'y primer bisag moisturizer ra kay nindot aglapat sa foundation kung naa mo'y primer or moisturizer ja nag primer lamang ko kanamo ko mga primer kay gikan lagi TikTok tagaan mo ko nilag libreng product kay lang ipasuway na mo na hapong magamit pag man sa primer harang gipaset gamay inja magnud na taog foundation nagao ko kay ang foundation stick nga gida puti ra jud jang nang kay abam ko puti ni siya kay puti man gud ni kaadto sa una si Rosalie man guyang gibasihan kay mao man sila kaputigon good jawa na ba ko makatutok dani ni jan ning itom na dai siya kay lahi ba jud ning minjo na no kay maning kamot na tay nga mo na ning itom na tiyaga gigamit nga stick medyo puti hara laman na pangitag paagi unja kay bawion na laman na sa contour kay wa mo ko gidalain nga foundation jan need man jud ni jag foundation so ato ana laman nang i-workout kung saan na nato karon kay medyo puti ra jud siya kay hang gibasihan lagi si Rosalie tanawas Rosalie ninyo di ba puti man so mapangitaan ra gihapon ni nahag paagi so adto mo kag puti na kay naara man puy contour jagli og ato naara man pangabutangan so medyo puti-puti ra jud siya no pero madara man pud gwapa ra bining bata guys mga gwapa ni silang mga igsuuna mga gagmay laman ja karon nagaban pang may igsuon lagi kay nalagi sa kalisdanan ingan na syempre mapiktuhan jud bisag sa takagwapa ug lisod atong kinabuhi syempre matrabaho tas ilams init sa adlaw madaot jud atong beauty so ana lang pong giapilan agliog so magpalit mo foundation ni make sure jud niyo nga match jud sa inyong panit karon di kas mo foundation kay kung sakto gyud ang foundation siya di naman mo magbutang sa mga liog ja basta match gani nagcolor di mo mailhan nga nag foundation kay murag natural looking ra jud siya di siya maklaro pero di magmatch ang pagos makagbutang sa liog kay lisod mapudog di mapareho color sa imong nangog liog.
So kay okay na mag-application sa foundation, magbutang sa kuno nag-setting spray asa nang pamahon si Jamo nang magduda ko og ingani sabad kay ang ipamas jang nang jeni kamada na ahap ako dan mag-set na pud og powder kay arong dugay jud mawag foundation jala labi na ingani nga kasal di pwede og kasarang singot mawa na. So dapat na kay mga setting powder or setting spray na para mo long last. So pahanginan ra na sila na hangtod nga mamatong ang gi-spray si jang naw nga setting spray. Dipur, wapag hapon. Mana? So mao na ni guys ang gihimo ni Ja, syempre di pa na ninyo ma-appreciate no kay paano matarang ijang book ja papud si Ja mag-ili ja simple ra ka jo ang gihimo ni Ja kanang ijang kili nagpikas jud na jawa na ni Ja pahilabtig kuwara na nag mga sabud-sabud bitaw kanang mga bagong tubo ja kini atong kili di jud ni sila jud tupong kay di man na sila kaluha o igsuon ra man daw na sila. Gubot lagi ti. Okay ra na, basta imo wala man ang kuanan. Imuha ra na. Ako nag-baby oil din oh. Arong mahipos ba? Na mama. Be, Kamahaw sa ti. hindi na mamanong ka bra kurus kusina na may buwad. Tatata. Aba oh. Tingali. Oh, buwad ang gipangita. Mga magkurusalin sa kanas abuhan no, buntas na buti ni. Katag sabaw, sabaw ka day. Di ko, bisa ko karni. Gahapon, aghang gikain gahapon, puro rato. Sambuhat kus puro manewo. La kang bate ka nabuntas na ni sa kanas abo. Ala pa napuga ni amo ha. La sige saka. Palit-palit ora gay kita. Alaman tay. Ama ko man kamo pegang. Di. Ano sapatos mo? Mao gani ti. Hindi naman maguslan. Ako guys, kamao mo ko make-up pero pag abot na ganis hair maglisod na ko daan na jay jang buhok mo di masudlay kay naalagi na kuan na libod-libod ba ija ganita ko nung guntingan ja lain pagka guntingan kay murag mapahak na. So matuhala manghingnan si Jang ato na ra man ning abanganan ipunitil na laman bagay bitaw pud si Jang outfit. So after dani guys muuban po ko nila dito kay mulili ko 46 kuno ni sila ka buko pul nga kaslo. So bibo jud ni kay arang daghana ka adto so mulili ra po ko guys kanapa po ko trabaho jang palis actually ang usa pud sa close nga friend from high school kaslon pud si Ja apil daan ni. So kay ang daghana man jag baby hair lain ka tan awon ma jud gani kay naa pag hanggi palit ni Rosalie nga gel bitaw nga ibutang sa o para mahipos sa mga baby hair mo to ang ging Rosalie nga ato sa lamang human kay atong butngan kay arlay na tanawon mga baso na marag mo to pagbutang na nabintahan na hipos-hipos. So matud pa ni Ja pagkahibaw si Jang bana nga nay kasalang bayan nalipay kay syempre makatipid naman sila anja lami jud pud og makasal na kay murag secure na jud pud mo ba jag panalangin pud sa ginuunaan ninyo. So mga alas 8 na nas buntag nagkupot-kupot na sila kay hapit na dapat kuno 8:30 or 9 magsugod na nga na so dapat mga 8:30 makaadto na sila man ijahin nagkupot-kupot og panggiilis sa sila mga outfit. Ito. Abisan mag-isa? Nang tanaw nang sa camera nang tanaw nang sa camera nang. Bintahan lagi. Upside pag no. Ah, sige nga na mo tanara ko na arang view sa view gijang buki ba. Kay fresh flower jud. So man ijang wedding bouquet naghimo pud na mao puy tag-ija na ng ijahang gown ja. Very simple ra kaadyo ba. Napaday gyud po ingani no sa bukid na laman kay sa syudad wa na may mga ingani kan gipanghimo ra na nila. So dari sa among ana gihapon nagkinaraan nga style. Oh, di ba? Maghimo rag bouquet mga banda ra ingana pero lami ka sutoy kay mahal ba dyan ang banda. Oh, kay ako na po ilahang panggaon karon kay nahuman kog make up. Medyo huwi-huwi ba pa ning mag-make up guys, mabito na mga make up mahal kay ngano. Huwi ba pa ning mag-make up sa labad pud sa syempre imo ba dyan pagupahon ng mga naong dana. So anyway, ila na kong pakanon karon og butang kay gani na ra ko naikag sa butang pag abot pa naman hadaan. So kani ang pag make up basta suod na wa na bayad-bayad tiya ba magpabayad pa. Oh, running out of love ba nila. So anyway, og wa na jud ko laing pangita pohon. Mosuod na po ko daning negosyo ni kay karon nang good busy pa pug ko unja og wa na gasilain ko nga mahimo mag-make up na lang jud pug ko. So kasagunson man lagi jud uwan da ari no garabi jang lapuka mo nang gitiniil na laman na sila gibit-bit na lang magsandal sa himuwas na laman sila dito sa unahan. Hey, tiyo ba magsandal-sandal kadaan magkabulingit nakawa pa kakaabot sa simbahan mura na kang nagtanong. So sa kadagan sa mga nanggibitay daan wa gad mi makailag asay butong maadyo gani kay naag maguwang ni Rosalie nga suhito mo ay among gipangutana og asay butong daan na kay mo kaan lagi kog butong. Ako ba? Kanino? Sa hapong pananaw guys, abi kung mao na nay butong pero di day kuno na butong ang si Rosalie wa pud kaila kay wa. Lagi pud may mga nahot na kay huwat ra man lagi pud mig makakaon og butong ug nami mga kauban mamutong sila ra man puy manguhay guram pud mig mukaon man di mi makaila. Sus madyo na lamang gani kay na pagidjang maguwang gikan para managlila. So mo ani nagtudlo na mo og asay butong ra ana. Kay og kami kamera lagi di lagi may maka-timing danig butong gamang makuha siguro kana na sigurong malugi na or dabong bahinom pud kaadto. Madyo gani pagilang mga lubi diri kay mga nagbo ra pwede ra dog hiten ja. Pwede ra man pud na akat-kat dani nga na kay mabu ra man pero dah sakit pos
liog magsakasaka. Anyway, mga kagahayog na, may makitan nga pahinumdum mo gawas. Adyaw ninja, skip! Madyo naraman na may mga point-point, mga sinti-sintimo, kay matigo man puto. Salamat daan sa mga di mag-skip sa mga pahinumdum ha. Love you, Juninjo. So, mo nagpagumang ni Rosalie sa unang nga kabantay mo nami, uban-uban sa unang nga laki, nga bata, nga gamay, pakaadyo mo na ni ulit taon na. Wala dyan yung panahon kayo. Imong balansihon, 6 years naman na pinakalipas. So, mawin taon na gabira-bira daan na sa butang kayo. Kami lagi si Rosalie, di lagi makaya, pero sa una pahinuning panahon, makaya paninahon. Jawa naman lagi nihang liog lagi kay nana may guna. Sakit naman kaadyo maghangad-hangad. Grabe ka dyan ang lipad sa guys, kaya kanang kay emnanon. Sus, basta kay lami ka dyan ka, iinom dyan og butong, kay dugar dyan ko nangandoy daan. Jawa malagi dito sa kambaol man ay baryo nga magipuyan, dito ang magiabangan. Lain naman tanahon, mura man kong lipang nagtanaw sa daan. Yan, ate. Lagi. Magigasan ako sa mga kuan ba? Yan, anak. Ko ako. Kasuway ka gana. Kanang street man. Mo din yung inko. Kaya na ba dyan tayo mga inko sa to ang Lahi, ko pamilya? sandanan sa una, no? Lahi. Manong, ingko, Insi? manoy mo, lagi na. Kumplito, lagi ta, kay naghan man, tama ng kumplito, ang mga, Ikaw ba nun? tahod. Kapay manding. Ang kami naman, namang laki, patra. Yung mga manghod pa dyan. Mo nang wakazo kuya rami. Karon te Amang kay, ba, daghan, ay manding, insi, ay manang. kuya raman sa tanan, karon bang, karon new generation ha, Mm. taon na kay sa ato, kay, tanan mong tahod. Lain magtawag. Karon pa, otruhan lagi masawiding. Lah. Nga na po ganiya. Adi ka, kinon. Baw na laman dyan guys, basta kay gigushan agad ko kuwaan og karni. Munang nalipay ko nga naay butong kay mura bitog na ginhaginhawag ang kuto-kuto giluod na jud ko kumag karni. So nagbaon ra pa kog ilisan, so mao ra man panihang gida kay murag feeling na okay ra ni isud og simbahan kitaas mapagbuktan sa nga nilang pag color kay syempre kasal dagan mari kaslon, madyo lang po nang blend-blend pud ta sa crowd ba. So na nindot man pag decoration sa simbahan, ja daghan na kaadyo og mga gipangkasal na pag-abot na mo nag-yes ay do na sila, jagi usa-usa pa day po na sila mong medyo langan-langan jud day po ning kasala kay 46 ba sila kabuk na tanawa gay. Pa yes ay do naman na sila sa pare. Ja, nangita po ko na isang classmate kay Ija malagi po kong gi-invite na ni Ja. Dugay pa jud ko nakakita kadugay ja nakakita nako kana mo na guys sa harang ng linginan. Ahaw ng classmate kasal po sa daan na. Ja, gikasal naman sila silag mayor 9 years ago pero syempre ganahan man sa tag makasal tag simbahan. Mo na appeal po sila daan na. Gidrap ra kong mayor dari simbahan ja pagkatadtaw diha na po sila tiri kay gikuha pa man ni tiri. Mo na nagkasinabot namin tuludan nang ngisi-ngisi may nga nagkipangkilig lagi taon pod may. Ja, wa na may motiwa sa kasal na nang lakaw na may kay dapon may gipangbuhat. Ja, ay gumana na kay adto man na sila sa gym kay mga ano na lang pod mi mulahos.